tanan gamay nagapamato nining programa sa kanginan Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan gid sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan og insaktong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makahimo kanatong andam sa kaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, magampo kita. Amo nga silimbahon og dalangpanan nga Dios nining taknaa sa kagabion. Ikaw amo nga gipasalamatan sa gihapon sa padayon nga imong pagpakita sa imong dakong kaluoy o gugmas matag-usa namo ka mga kinabuhi. Nining taknao Dios, kami naghangyo diha kanimo nga samtang kining programa karon magapadayon, kami maghangyo diha kanimo nga ang mga tawo karon nga nagapaminaw nining nga programa ilaha nga mabatnan ang Espiritu Santo nga magagiya kanila sa pagpatalinghog sa imong bilhon pulong nga kini ilang masabtan. Salamat o Dios sa kanunay nga sa gihapon ang among mga pag-ampo ug paghangyo diha kanimo. Ikaw nagatubag ug nagahatag niini. Busa nining higayuna sa gihapon kami magapadayon sa paghangyo ug pag-ampo diha kanimo. Dunay mga tawo karon nga naay tagsa-tagsa ka mga problema nga gihambin silang kinabuhi. Dunay nagkalain-lain nga balatian sa ilahang nga kinabuhi. Busa kami sa gihapon naghangyo diha kanimo Dios nga ikaw magaayo sa ilahang nga mga balatian. Ikaw magahatag og kasalbaran sa ilahang nga mga problema. Aron nga sa dino Dios nining mga butanga makahimo sa pagpaghinuklog ang matag usa, mohimo sa lakang nga moduol moalagad diha kanimo. Nasayod ka Dios nga nining hanapos nga panahon ang yawa na ning kamot sa pagguba sa mong pagtuog pagpangalagad diha kanimo. Kung sa amo lang nga kaugalingon wala kami mahimo Dios, apan kami nagalaom og nagasalig. Kung kami moduol og mosalig lang diha kanimo, kami imong pagatabangan nga makahimo kami sa pagbarog sa tagsa-tagsa namo ka mga pagpangalagad og pagtuo. Kami naghangyo o Dios nga ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo, magadasig kanamo pinaagi sa imong mga bililong pulong. Usab naghangyo kami diha kanimo sa mga kasalanan nga mong nabuhat batok diha kanimo, unta imo kaming kaluy-an pagapasayloon sa among mga kasalanan. Kining tanan o Dios, amo nga paglauman nga madawat tungod lamang kang Kristo Jesus nga manuluwas. Amen. Well, mga kaigsunan og mga kaigalaan, welcome na usab ni natong programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa gihapon sa kinasingkasing kami magmalipayon nga magpasalamat kaninyo tungod sa walay undang o walay putol nga pagsuporta ninyo niining atong programa. Sa bisan asa man madapit karon nga nagapaminaw, welcome ni atong programa sa kanginan Jesus is our hope. Ug sa tanan ng sab nato nga mga kaigsunan nga naa dinhaa sa ibang bansa nga kanunay nagasunod sa atong programa, usahay dili man makalantaw on the spot sa atong live, pero doon na gigyapon sila gi-initiate nga effort para mo-tanaw, mo-view sa mga live na to bisan live kining review na lang mga kaigsunan o mga kaigilaan. Ma-live on the spot or ma-review man, ang importante nga ato ragi gihapon gipatalinghugan ang pulong sa Ginoo. So alang nasab sa mga kaigsunan o mga kaigilaan nato nga tigpaminawan dinhiya sa isla, sa Tinatarkan, sa Bibitngil Island, mga mas Malapascua Island. Salamat mga kaigsunan nga bisan usahay nihit ang signal, mangita lang gid magpamaagi nga makahimo mo sa pag-view sa atong live, mangita mo lugar nga makapasignal o usahay mo ngadto mo sa mga naay piso wifi alang lang gid nga makahimo mo sa pagpatalinghog niining ato nga programa through Facebook Live. O alang sab sa atong mga kaigsunan ra sa Lutongan Island, salamat mga igsoon sa inyong walay undang og suporta sa atong programa through Facebook Live. Sa mga itong mga kaigsunan dinhaan nila ni Sister Ruth de la Cruz ni Cesario, may mansab nila ni Brother and Sister Robelin and Hope ni Cesario nga madasigon sabni nga mosuporta og mosuporta sa mga programa parte na sa buluhaton sa pagpakuyanap sa pulong sa Ginoo. Apil nga sa dinhaan nila ni Sister Gina ni Cesario og ni Brother Alan ni Cesario, mga kaigsunan og makiglan. Labi na nga to nga mabtikon og nadasigon dinha ang district pastor sa Kawayan Masbate, si Pastor Peter Golina Rosales,
Pastor, salamat gyud kayo sa imong nga pagkamabtikon nga pag-atiman sa ato nga mga kaigsunan nga bisan maglain ang panahon, motabok lang gyud ka mosakay sa imong service nga pambot, motabok lang gyud ka pa isla aron nga imo gyud mapakita ang imong dakong suporta ug gugma sa pag-agak kanila ngadto sa pagpangalagad sa ato nga Ginoo. So daghan kayong salamat, Pastor. May sa atong mga kaigsunan dinhi sa Danbantayan ug sa Bugo. Welcome mga kaigsunan ug mga kaigalaan ng atong mga district leaders sa kanunay ato sa mga gipasalamatan taliwala sa mga inunta sitwasyon sa kiniang panahon. Sa gihapon padayon sab sila nga naghimo og initiate nga mga lakang sa pagpamalay-balay, pagpamisita sa mga iglesia aron nga sa gihapon maagak sa pagpangalagad ngadto sa Ginoo. Nila ni Pastor Elias Cuyos dinhiya sa kiniang distrito sa Bugo, ni Pastor Hel Edoloberio dinhiya sa distrito sa Danbantayan. Nato sa mga district leaders dinha sa mga isla ni Dres Islas Kinatarkan ni Pastor Arman Andrade, dinhiya sa Santa Fe ni Pastor Arnel Paalisbo. So maayong gabi kanyang tanan amo mga pinalangga nga mga district leaders. So sa tanan-tanan nato nga mga listeners karon, welcome nitong programa sa Kanginan, Jesus is our hope. So alang pas paghatag og dugang mga detalye, mga pagpangumusta o pagbasa sa mga text messages, ako nga ihatag ang panahon kang Brother Libby Claves. Brother Libby? Okay, digang salamat Brother Isao. So maayong gabi sa tanan natong mga pinalangga nga mga tigpaminaw kutob sa naminaw karon o nga naabot sa labyog sa atong broadcast atong mga viewers sa Facebook. Kamong tanan higala among kinasingkasing ginadapit sa pagpakig-uban karong gabi una, pagpaminaw o pag-participate nining aton tulumanon. Pwede mo maka-text sigala sa akong number, dahil lang gihapon mo diretso sa akong number. Ay lang mag-text nga to kang Brother John tungod kay wa siya dinhi, ikaw ba na to? Dili lang kang Brother Libby Claves diretso ang inyong mensahe o ning akong cell number higala 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. O niya, pwede mo makatanaw higala sa ato nga live. Ang ato nga live ni ang DYCM Bugo Adventist, no? Nya palihog lang po atong i-share gyapon sa mga friend para nga mas daghan ang makalantaw higala, makakita o niya makapaminaw, ma-bless sila, pinaagi silang pagpaminaw sa ato nga programa dinhi sa radio. So welcome ang tanan karong gabi una dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, niya kung basawan, Brad Libby, wala di ay kakabalo. Kadaghanan sa mga tao sa kalibutan, mga abnormal tungod sa ilang power gikan sa demonyo. Niya mo ni ang yawa sa kalibutan mo na nga, ang iyang buhat pag kamalimbungon man nga dos makatauhan. Okay, akong ibalik ang panahon kang Brother Isaw alang sa pagbasa nining mga mensahe nga niya sa screen. Brother Isaw? Okay, daghang salamat Brother Libby nya. Ato ning tagad pagtagad mga kaigsunan ug mga kaiglaan ang mga mensahe nga midangat dinhiya sa atong programa karon. Niya si Ma'am May Barido Cuyos, ang pinalangga nga asawa sa atong district leader dinhiya sa Bugo. Ingon siya, good evening to all ug sa tanan nagabyo ug nagapaminaw, God bless. Niya po si Sister Ginaline Lemontad, mayong gabi sa tanan mga igsoon. Sisters and brothers, happy Sabbath sa tanan, God bless you all. Niya po si Sambal TV Balanti, mayong gabi mga brad. Nadiay crusade si Sir John, watching from Pasig City, brad. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan, shout out Daikos Kalubian og Biliran, bro. So doon na gid siya crusade ron, brother Sambal, no, dito sa kini ang Mandawi City niya.
Shout out kuno gikan sa kang Brother Sambal din sa Kalubian og Biliran nga mga kaigsunan og mga kigaan. Ano sa Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia, mayong gabi na usab kaninyo Brother Isaw Kialibi og sa tanan nga mga kaigsunan nga mahigugmaon sa pulong sa Dios og malipayong adlaw nga igpapahulay. God bless. Mayong hapon kanimo din Brother Ronilo sa Saudi Arabia og kami kanunay nagaampo usab sa Dios alang kanimo nga bisan man naa ka sa layo pero ang imong kasing-kasing ni agad dinhiya sa Pilipinas Brother Ronilo labaw sa tanan ang imong pagsuporta pinagis pag Dios ato ang programa kanunay gyud ka nga nagsunod ug nagsubaybay nini. So God bless nimo din Brother Ronilo. Niapod si Sister Trinidad Vargas. Happy Sabbath Badisaw Verdlibi. Happy Sabbath Sister Trinidad. Niapod si Brother Jivin RCP watching from Dawis Maya dan Mantayan Cebu. Usa sa atong mga mabtikon nga mga kabatanunan nga bag-o lang nabautismuhan. No, ingon siya happy Sabbath ninyo diha. Baisa watching her from Dawis. So happy Sabbath ninyo Brother Jivin. O banasab sa atong mga kabatanunan ra ni Brother Noel Kochanko, ni Brother Alexis Kochanko, ni Brother Gilo Canales, ni Brother Danriv RCP, ni Brother Ronald Condrillion, ni Brother GK Makilan, ni ninyong tanan din naa karon nga nasa simbahan na. Happy Sabbath kaniyong tanan sa ato sab nga mga kaigsunan. Ani pod si Brother Pilimon Mata, mayong gabi brother. Happy Sabbath watching from Kambantog. Uy, mayong gabi ug happy Sabbath kaniyong tanan din ha mga kaigsunan sa Kambantog. Labi na nimo Brother Pilimon. Ani pod si Brother Abner Barrientos. Mayong gabi Brad Libby, Brad Isaw ug happy Sabbath watching from Albuera Leyte. God bless ninyong duha. So mayong gabi Brother Abner nya, mayong gabi ug happy Sabbath niyong tanan mga kaigsunan din sa Albuera Leyte. So salamat sa inyong pagsunod ug pagsubaybay sa ato nga programa. Labaw na kanimo Brother Abner. Nya pod si Sister Bing Punay. Mayong gabi ug happy Sabbath mga brad. Mayong gabi ug happy Sabbath sab kanimo din Ate Beng. Uban ni Kuya Fernan, uban sa inyong kabataan, uban sa ato nga mga kaigsunan din sa Lanao Seventh-day Adventist Church. Niasab sa ato nga pikas monitor, ato sab nga nakita nga nakig-uban ng atong mga kaigsunan ug mga kaigalaan. Sila ni Ma'am Cristel Joy Dihito Anciano, niapod si Jamshu Flea, niapod si Brother John Magdadaro watching from Dan Bantayan, niapod si Brother Ronaldo V. Bragat watching from niapod si Brother John Moses Rosalios Puyot watching from Kumbado Bagay, niapod si Brother Gino Arcabal, niasab si Sister Imelda Buracho watching from Daang Lungsod, niapod si Sister Sanlimi Jasangas Martinez, niapod si Brother Neil Garin, niapod si Sister Rosemary Likigan Berdida, niapod si Sister Maya Clara Ritos, niapod si Brother Antonio Iturma, niapod si Brother Renz Soliano Gomez, niasab si Brother Sister Niledet Bonzuela Fintes, niapod si Sister Winky Lucero, niapod si Brother Tata Likay-Likay Sanglitan, niapod si Sister Jima Apruebo Necesario, niapod si Brother Elmodam Flores, niapod si Sister Junami Ilustrisimo Bachan sila watching from Santa Fe, niapod si Brother Jevin RCP og si Ma P. Ferrer. So sa pagkakaroon mo pa ato nga nakita mga kaigsunan og makiglaan sa nga nagsunod sa atong programa niya. Daghang salamat dahi sa ato nga mga kaigsunan nga doon na taray na-receive nga 59 shares. Wow, praise the Lord mga kaigsunan. So 59 ka mga shares. Salamat sa inyong paggamit sa inyong Facebook account mga higalag magsoon sa pagpakuyanap sa to ang sa pagpakuyanap sa pulong Ginoo pinaagi sa pag-share sa matag Facebook account ninyo nining atong programa. So dili na ta maglangay mga kaigsunan og mga kiglaan ngadto tas paghatag og pagtagad sa pangutana nga atong tagadon karon. Actually dili ni sa ato agi text apan forwarded lang gikan sa giteksan kam Brother John nga ni sa ato nga matod pas iyang pangutana. Hisgot siya nga mayong gabi
Mayong gabi mga brad. Mayong gabi mga brad. Pila man daw ka mga kasuguan sa Dios nga doon naman mo gipangisgutan nga balaod sa kasuguan sa pagkaon, kasuguan sa napulo, kasuguan sa kaning gitawag og moral law unya kini ang napoy gitawag og ceremonial law. Pila man daw ka mga sugo andunay pila man daw ka mga sugo ang iya sa Dios or pila man daw ka mga sugo ang sa Dios niini brad ngano nga kadaghan na ba ani. So mo ni karon ang atong tubagon mga kaigsunan og mga kagilaan. Kabahin nining iyang pangutana nga naghisgot siya pila man diay ka mga kasuguan sa Dios nganong do naman may gisigutan nga moral law unya kini ang balaod sa pagkaon og ceremonial law. Mga kaigsunan og mga kagilaan ato sa pasalamatan ng atong higala nga nagpadangat niini nga pangutana. Kagahapon atong gisgutan may tungod to sa ikaupat nga sugo sa Dios maong adlang igpapahulay. Karon sab ang atong isgutan bahin nining pangutana sa atong higalag pila man day ka mga kasuguan sa Dios nganong do na may gisguan nganong sige mamog gisgot nganang moral law or kasuguan sa kasuguan sa mayong pamatasan o kasuguan may tungod sa pagkaon o kini ang ceremonial law. Mga kaigsunan og mga kagilaan, kanang inyong madungog og mabati dinhiya sa atong programa, maghisgot gani tagkabahin sa kasuguan, tinuod na siya nga gitudlo sa Biblia. Karon, ang pangutana naging pila man daay ka mga kasuguan sa Dios. Mga higala og mga kaigsunan, dunay mga tulo ka mga dagkong kasuguan ang Dios. Panahon sa mga Israelites, dunay kasuguan sa Israel kini ang ceremonial law katong gisgutan sa pangutana. Doon na sabtay kini ang kasuguan nga gitawag og kini ang dietary law or balaod sa pagkaon. Og doon na sabtay kasuguan nga gitawag og moral law nga kun balaod sa maayong pamatasan. Karon mga kaigsunan og mga kaiglan kung imong tan-awon, dunay tulo ka mga kasuguan ang Dios. Pero niining tulo mga higala og mga igsoon asa man niini ang nagapadayon hangtod karon. Kung atong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaigalaan, kining balaod may tungod sa mayong pamatasan or kun gitawag og moral law, kini nga balaod nagapadayon gyapon ni karon. Nganong makasulti ta og nagapadayon gyapon ni hangtod karon tungod sa rason. Tungod sa rason mga kaigsunan og mga kaigalaan nga kun atong lantawon og susihon ang balaan nga kasulatan, nagtudlo ang balaan nga kasulatan nga sa diin kining kasuguan sa Dios mga kaigsunan og mga kaigalaan mao ni ang atong magtatagad og mag-aagak ngadto kang Kristo. Kung imong lantawon og susihon, ingon ani ang gisgutan no sa kini ang Galacia kapitulo 3 versikulo 24 nagingon, busa ang kasuguan na himong atong magtatagad sa pag-agak ngadto kang Kristo aron kita pagamatarungon pinasikad sa pagtuo. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglaan, niini nga kasuguan ang nagpadayon hangtod niini karon kining gitawag nato og moral law or kasuguan may tungod sa maayong pamatasan. Sunod mga kaigsunan og mga kaiglan, kini usab nga gitawag og ceremonial law or balaod may tungod sa pagkaon mga kaigsunan og mga kaiglan. Nagapadayon gyapon ni siya hangtod karon. Ngano nga makaingon ta dinhiya og kining mga suguan nagapadayon mangyapon ni hangtod karon tungod sa rason kay padayon mangyapon ning gitudlo sa balaan nga kasulatan nga kining mga butang nga kining mga puntua kining mga kasuguan na gikinahanglan nga hangtod karon padayonon nato sa pagsunod og pagtuman. Pag-abot sa pangtulo nga gitawag og ceremonial law, kining balaura mga kaigsunan og mga kaiglaan dili na ni epektibo sa atong kapanahunan karon. Kung sa una kining ceremonial law epektibo o gisunod sa mga taong nagatuo ngadto sa Dios, sa ato nga panahon karon dili na ni siya epektibo o dili na sab ni siya garantisado nga gamiton o himuon gyapon nato karon.
kay ang balaan nga kasulatan nagsulti og nagtudlo nga matinunglo kadtong tao nga nagasunod og nagatuman sa gihapon sa kasuguan. Remember, dili ni ang kasuguan may tungod sa moral law, dili ni kasuguan may tungod sa ceremonial law, kun dili kasuguan kini mahitungod mga kaigsunan dili ni may tungod sa kasuguan sa kining may tungod sa balaod sa pagkaon, ni kasuguan may tungod sa mayong pamatasan, kundi naghisgot ni may tungod sa balaod, may tungod sa ceremonial law, nga kun doon nagyapoy tao nga nagapadayon sa pagsunod o pagtuman nining balaura karon, mahimo siyang matinunglo mga kaigsunan or mahimong alaot kay man dili naman na applicable nining panahon na karon. Nganong nakasulti man ta nga ang ceremonial law dili naman applicable sa atong kapanahunan karon. Tungod sa rason mga kaigsunan og mga kiglaan, sa inyo nang nabati diniya sa programa og mga pangutana sa atong mga listeners nga dunay mga punto nga gisgutan, gibungkag naman na ni Kristo, gipahunong naman ni Kristo, diha mahaom mga kaigsunan og mga kiglaan, mga kaigsunan og mga kiglaan, ang prinsipyo nga gihunong or gitapos na ni Kristo, kanang kasuguan na mao ang ceremonial law og dili ang moral law ni ang dietary law mga kaigsunan og mga kiglaan. Prueba, kung atong tanawon og susiyon mga kaigsunan og mga kiglaan, atong basahon ang Rebuhanon Kapitulo 10, versikulo 1, atong isugdan sa 1 para makuha natong punto hangtod sa 5. Nagingon, kay maingon nga ang kasuguan aduna man lamay landong sa mga mayong butang nga umalabot. Ang kasuguan nga gisgutan dinhiya dili ni ang kasuguan nga gitawag og kini ang dietary law, ni ang kasuguan nga gitawag og moral law, kundi ang gisgutan na nini ang balaod or kasuguan sa ceremonial law mga kaigsunan og mga kaiglan. Nagingon din niya, og wala makabaton sa katinuod nining mga butanga, kini dili arang makahingpit sa mga managpanuol, kay kini laging ceremonial law mga kaigsunan og mga kaiglaan, balaod ni siya may tungod sa paghalad-halad, nga kung sa unang panahon ang tao nga makasasala gikinahanglan nga mohalad siya og mananap. Muna nga kung atong lantawon og susiyon diniyas bagong tugon gihisgutan sa Hebreanon nga kining mga butanga dili arang makahingpit sa mga managpanuol, dili makahingpit sa mga tao nga moduol ngadto sa Ginoo mangayo og paghinulsol sa sala mga higala ug magsaon. Kung atong padayonon pinaagi sa maurang mga halad nga kanunay ginahalad tuig-tuig, kung dili ba gihunong na unta ang pagpanghalad nini? Kung ang mga magsisimba na hinlo pa sa makausa og sa dayon, wala na unta sila'y pagbati nga may sala pa. So kung imong padayonon nagingon, apan diha sa maong mga halad, anaa ang tigpahinumdom og sala tuig-tuig, kay dili gayod mahimo nga ang dugo sa mga toro nga baka og mga kanding makakuha sa mga sala. So kung imong lantawon og siyon, ang point nga gihisgutan sa mga balasahon, naghisgot nga ang dugo sa mananap dili makahimo mga kaigsunan ug mga kiglan sa pagkuha sa mga sala. Nan kay dili man day makahimo sa pagkuha sa mga sala, mga kaigsunan ug mga kiglan ang mananap, atong padayonon og si kinsa ang makahimo sa pagkuha. Kung padayonon nato 5 nagingon, tungod niya na sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan, siya mingon, ang mga halad inihaw og mga gasa wala mo tinguha, kundili usa kalawas kanako imong gitagana. Sa mga halad nga sinunog og sa mga halad tungod sa sala ikaw walay kimot. Unya mingon ako, tan-awa ako miani sa pagtuman sa imong kabubuton o Dios, sumala sa nasulat may tungod kanako diha sa basahon nga linukot. Nining higayon na mga kaigsunan og mga kiglan, dinhiya na trace nga sa diin mga higalag magsuon, si Kristo ang katapusang halad. Sa diha kay si Kristo naman ang nahimong katapusang halad or katapusang halad, si Kristo mao mga higalag magsuon ang mitapos sa gitawag nato og ceremonial law. Muna hinungdan mga kaigsunan og mga kiglan nga didiha sa atong programa nagtudlo pinaagi sa Biblia nga ang ceremonial law wala na kana mga kaigsunan og mga kiglaan. Dili na aplikante
or applicable sa ato nga kapanahunan karon. So kung atong lantawon og susiyon sa tulo ka mang gisgutang dagkong mga kasuguan, mga kaigsunan og mga kiglan, kining ceremonial law, dietary og moral law, dunay usa nga gihunong na nini gipahunong na. Og ang gipahunong nini or gihunong na gitapos na mao ang ceremonial law. Apan kining duha ka mga sugo nga gisgutan ang kini ang moral law o dietary law, nagapadayon gyapon ni hangtod sa atong kapanahunan mga kaigsunan og mga kaigalaan. Nga naman, unsay naa sa dietary law o sa moral law? Unang-una, diha sa moral law mga kaigsunan og mga kaigalaan, kung gihunong or hunungon na kana, mahimo nga gubot og walay lami pagapuy-an ang kalibutan. Kaya nga naman, tiaw bumana nga ang sulod sa kini ang moral law or napulo kasugo mga kaigsunan og mga kaiglan naghisgot dili ka magpatay ngan kay kung hunungon na or ipahunong na ang tao sa atong kapanahonan karon mo yano na lagpatay muna nga kung imong lantawon og susiyon usanis mga ebidensya nga hangtod karon ang ato kini nga sugo nga gitawag og kini ang balaod na itungod sa mayong pamatasan or bala kini ang gitawag og moral law nagapadayon gyapon ni hangtod karon. Duna paggisgutan si Apostol Pablo mga katibayan mga kaigsunan og mga kiglan magpamatuod nga kining gitawag og moral law nagapadayon gyapon hangtod karon mga kaigsunan og mga kiglan. Tanawa. Kung atong basahon ang nasulat niini nga basahon, unang Korinto Kapitulo 6, versikulo 9 ug 10, ingon ani ang ato nga mabasa sa mao nga balasahon. Unang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 10, mga kaigsunan ug mga kiglan. Kung ato nga basahon nagingon, kung atong basahon nagingon, nasayod ba kamo na ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Question mark. Nag-ingon si Apostol Pablo sa sinulat niya sa unang Korinto Kapitulo 6 versikulo 9, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Kinsa man ning mga dili matarong mga kaigsunan ug mga kiglan? Ato nga susiyon, nag-ingon, ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makilawason o mga tigsimba o mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o mga bayot o mga kawatan, o mga dalo, o mga palahubog, o mga tigpasipala, o mga tulisan na makapanunod sa gingharian sa Dios. So kung imong sabton o paladman pagsabot kining bersikulo nga gisgutan ni Apostol Pablo mga kaigsunan ug mga kiglan, naghatag mig katin-awan og katibayan nga hangtod sa atong kapanahonan karon gikinahanglan nga atong sundon og bantayan sa gihapon ang gitawag og moral law or ang napulo kasugo. Kaya naman nagingon si Apostol Pablo nga walay tao nga makahimo sa pagsulod sa gingharian sa langit, walay tao nga makasulod sa gingharian sa langit kadtong mga taong dili matarong, but pasabot mga taong masinupakon sa sugo sa Dios. Tiaw mo na, imo nang nakita mga katibayan kana mga kaigsunan og mga kiglaan nga hangtod ay karon gikinahanglan nga ang kasuguan sa Dios ang napulo kasugo ang moral law gikinahanglan nga pagabantayan sa tao mga kaigsunan og mga kiglaan. Ngani kung ato nga tan-awon dugang paniana nga katibayan, Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 8 nagingon, apan alang sa mga talawan o sa mga dili matinuon kanang pulong gisgutan talawan mga kaigsunan og mga kiglan, talawan nga pasabot niya na kana bang tao nga nasayod nas kamaturan apan na nagdumili gyapon sa pagsunod og pagtuman kay naguna-una siya nga kung mutuman o mutuman siya niini mga kaigsunan og mga kiglan, basin unyag dili na siya tagdon sa iyang mga higala, basin baw niya og biay-biayon na siya sa iyang kapamilya, basin baw niya og dili na siya tagdon sa iyang mga anak, igsuon ginikanan tungod kay mialagad na siya sa Ginoo. Muna gisgutan niya na nang atong padayon og sa mga dili matinuon alang sa mga tao ba nga bisag nakasabot na, nakadungog na sa kamaturan apan na nagdumili gapon sa pagtuo, sa pagdawat kay ang ilagyod nga gituoan mga pagtulunan nga hinimo og tao mga kaigsunan og mga kiglan. Kung atong padayonon og sa mga malaway
alang sa mga mumuno, but pasabot mga mamatay tao, o sa mga makilawason, o sa mga lumayan, o sa mga magsisimbag mga Diyos-Diyos, o sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin, mao ang paghiadto sa linaw nga nagasalaog sa kalayo o gasopre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Ang gisgutan nato kaganiya, sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 og 10, si Apostol Pablo nagisgot nga ang tao nga masinupakon o dili masinulundon sa kasuguan sa Dios, siya dili makahimo sa pagsulod sa gingarian sa langit. Nan kay dili man makahimo sa pagsulod sa gingarian sa langit ang taong masinupakon o dili matinumanon sa kasuguan sa Dios, asa man siya paingon. Ang gisgutan ni Juan Revelador sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8, nag-ingon siya nga ang ilang dadangatan o ang ilang pagapadingan mao ngadto sa linaw nga kalayo nga maong asupre. So kung imong lantawon og susiyon, pinaagi nini mga bersikulo mga kaigsunan og mga kaiglan, atong nakita og nasayran nga gikinahanglan diay hangtod karon ang moral law, ang balaod may tungod sa mayong pamatasan, gikinahanglan sundon og bantayan sa gihapon. Kay kung ang tao dili mosunod og mobantay niining gitawag natog moral law, ang mahitabo mga kaigsunan og mga kaiglan, ang tao dili makasulod sa gingarian sa langit. Ang tao dili maluwas gikan sa hukom sa Dios mga higalag mga ison. So ato nang nakita ang katibayan mga kaigsunan og mga kaiglan. Sunod, ngay tungod na pasab sa dietary law, mga pagpamatuod nga ang dietary law nagpadayon gyapon or padayon gyapon nga pagabantayan nato karon mga kaigsunan og mga kaiglan. Nahibaw naman ta nga diha sa dietary law ang pasabot niya na balaod may tuod sa pagkaon, nga ang Dios dunay gikatugot sa pagpakaon og duna sab wala gikatugot sa pagpakaon. Karon unsa may mga pagpamatuod nga ang balaod sa Dios nagapadayon gyapon hangtod karon mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung atong basahon ang Isaias kapitulo 66 bersikulo 15, 16 o 17 nagingon, kaya niya karon si Yoba moani uban ang kalayo og iyang mga karo masama sa limpulos aron sa pagpahamtang sa iyang nga kasuko uban ang kabangis o sa iyang pagbadlong uban sa mga siga sa kalayo. Kay pinaagi sa kalayo si Yoba mopahamtang sa hukom, pinaagi sa unsa ang hukom ni Yoba, o pinaagi sa unsa ang hukom sa Dios, pinaagi mga kaigsunan og mga kaiglaan sa kalayo mga higala og mga igsoon. Kung padayon na to og pinaagi sa iyang espada ibabaw sa tanang unod og ang mga pinatay ni Yoba daghan. So kung imong lantawon og susiyon, dunay last portion nga gisgutan og ang mga pinatay ni Yoba daghan. Nganong daghan man ang mga pinatay ni Yoba mga kaigsunan og mga kaiglan? Usa na niya na tungod kay daghang mga tao, mga kaigsunan og mga kaiglaan, pag-abot niya, pag-abot sa adlaw siyang paghukom, iyang maabtan nga mga taong masinupakon sa kasuguan sa Dios. Apil na nini ang balaod sa moral law. Nang kung atong padayonon ng 17 nagingon, kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon og nagaputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman. But pasabot nining unang punto sa bersikulo 17, kadtong mga tao nga nagpaasit, nagpaila mga kaigsunan og mga kaiglan, nga balaan, matarong, pero taliwala nini mga butanga, mga masinupakon sa kasuguan sa Dios di ay mga kaigsunan og mga kaiglan. Kung atong padayon nagingon, sa luyo sa usa diha sa taliwala nagakaon og unod sa baboy. Remember, kining gisgutan nga nagakaon og unod sa baboy, usa ni didto sa moral law or balaod may tungod sa pagkaon nga wala di katugot sa Dios pagpakaon, ang unod sa baboy kay dulumtanan kini alang sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglan. Kung atong pa nagingon og ang dulumtanan but pasabot og ang dulumtanan pasabot niya na og ang uban pa nga gisgutan sa dietary law nga dili pwedeng kaunon na kaigsunan og mga kaiglan. Og ang ilaga silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan, nag-ingon si Yoba. Ato nga subliyon mga kaigsunan og mga kaiglan. Niya, ang gisgutan niini nga bersikulo mao, ang tao nga masinupakon sa dietary law or balaod may tungod sa pagkaon, ang iyang dangatan mao mga kaigsunan og mga kaiglan, ang hukom sa Dios
pinaagi og kalayo. So kining mga puntuwa nagpasabot og naghatag og katibayan nga sa diin mga kaigsunan og makiglaan ang balaod na tungod sa pagkaon hangtod sa atong kapanahonan karon nagpadayon. Nganong nagpadayon man? Tungod sa rason kay wala pa nahitabo ang pagbalik sa Ginoo, wala pa nahitabo ang paghukom sa Ginoo nga iyang paghahukman ang mga tao nga masinupakon sa balaod mahitungod sa pagkaon mga kaigsunan og mga kaiglan. Kay kung mahitabo nga matong uyunan pero di nato tugutan ang prinsipyo nga wala na ng mga sugua nga mga kaigsunan og mga kaiglan nga naman nga sa pagbalik sa Dios sumalas gisgutan sa balaan nga kasulatan ang mga tao nga masinupakon sa kasuguan iyang pagahukman. You see mga kaigsunan og mga kaiglan, so kung imong lantawon og susiyon niining tulo karon ka mga dagkong kasuguan nga atong gisgutan nga gipangutanas atong higala, ang duha nining tulo nagapadayon hangtod gyapon karon kining moral law, dietary law mga kaigsunan og mga kaiglan. Balaod may tungod sa may pamatasan o balaod may tungod sa pagkaon. Ug ang ikatulo nga dakong sugo nganong ceremonial law wala na ni karon mga kaigsunan og mga kaiglan. Gihunong na ni karon, gitapos na ni Kristo mga kaigsunan og mga kaiglan. So sa atong kapanahonan karon dunay dagkong andunay duha na lang kadagkong sugo mga kaigsunan og mga kaiglan mao ang dietary law og ang moral law mga higala og mga igsoon. Kadagkoan day do pasabot mga kaigsunan generally. Kay basing na sa moingon dinaa nga duha na lang kabuok, 2 pieces na lang. No. Duha ka kadagkuan, but pasabot general mga kaigsunan og makiglaan. Kung imong lang tawon og susuyon, ang kining mga kasuguan nga kadagkuan mao ang dietary law ug ang moral law. Remember, general mga kaigsunan, general commandments dili kay 2 pieces, duha lang kabuok mga kaigsunan og makiglaan. So kung imong lang tawon og susuyon, mga higala og mga igsoon, sa kiniang balaan nga kasulatan dunay tulo ka mga dagkong kasuguan. Apan kung imong lang tawon og susuyon, kining tulo mga kaigsunan ang usa gihunon na, gitapos na, og ang duha nagapadayon gyapon hangtod karon mga kaigsunan. Hangtod ni siya sa pagpadayag og pagbalik sa ato nga Ginoo. So siguro alang sa paghatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana, ang panahon ako nga ihatag kang Brother Libik Labis. Kabahin ni Brother Libby sa atong gihatag pagtagad karon nga gisgot ang atong nga higala sa iya nga pangutana nga pila man day ka kini ang ka mga kasuguan, pila man day ka kadagkong mga sugo, kadagkong mga kasuguan nga naaman mo gisgutan nga balaod sa pagkaon, balaod may tungod sa pagmatasan og gitawag og ceremonial law. So ang panahon ako ihatag diha kanimo Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Isao. Unya salamat pod sa pangutana nga gipasupot dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So makahimo mo higala sa pag padala gihapon mga pangutana no unya mga contribution, madugang tubag. So dinhi sa ato nga gisgutan naghisgot ta kanunay dinhi og 10 commandments, naghisgot pa ta og ceremonial law. Kalabanan maghisgot po taog about sa dietary law, mga balaod sa pagkaon, niya sa igpapahulay. So, dunay duha ka dagko nga kasuguan mo higala. Kining ceremonial law o unsa maning ceremonial o moral law. Ang ceremonial law, naging ang kahulugan, these were the sanctuary laws which govern the religious services of Israel and sacrificial which pointed forward to the Messiah. Muna gihatag na kahulugan sa ceremonial law. Balaod kini sa sanctuaryo nga nag-govern sa religious services of Israel and sacrificial nag-iskot ini nga which pointed forward to the Messiah. Kay kini ceremonial law, mga balaod ni dito sanctuaryo kato mga paghalad nila ba? Paghalad og mga mananap kay sa karaang panahon before si Kristo gikalansang sa krus sa Kalbaryo. Ang mga katawhan sa una magpatay sila og karnero or kanding, ilang ang dugo
saluron ug isablig dito sa tabil sa sanctuaryo nga nag-divide sa holy ug the most holy place. O niya ang lawas kaniro sunugon nga nagitawag halad sinunog. Doon na siya naghamatulumanan sa una nga gitawag og ceremonial law. O niya kinigod siyang paghalad og mga mananap gi-require na sa unang panahon kay mao na'y bugtong solusyon sa Ginoo nagihatag sa tao aron mapasaylo ang atong mga sala. Ang moral law mao gitawag moral law, balaod sa maayong pamatasan. Unsa nang balaora? Mauna ang napulo kasugo mahigala kay nagtudlo na og maayong pamatasan. Ang unang upat ka mga sugo dias napulo kasugo naghisgot na sa maayong pamatasan nato ngadto sa Dios. Pagtahod o pagsunod kaniya. Ang una, di ka magbaton og laing mga Dios. Atubangan ko. Siya na atong batngan. So, nagpasabot na nga kanang unang sugo, nagtudlo mayong pamatasan na tos Ginoo sanglit siya man ang Dios mubuhat. Bawal nga doon na pailain nga Dios nga atong huptan. Ikaduhang sugo sa napulo ka sugo, kining mahitungod sa dili pagsimba o mga Diyos-Diyos o mga larawan, graven images. Kay siya lang ang Diyos nga buhi, may atong simbahon. Ang Diyos nga dili makita, nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat o sa tinubdan sa tubig. Mao man girekomenda sa Biblia sa Panalihag 14:6-7, naghisgot niya nga maoy simbaha ang Ginoo nga imong Dios. Maoy simbaha ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat o sa tinubdan sa tubig. So, gibawalan tas pagsimba og lain nga mga Dios kay sila simbahan pero mosimba gani kog lain nga Dios na pay akong ilhon nga lain nga Dios. Nagpasabot na nga wa ko'y batasan ngadto sa Dios nga maoy naglalang, maoy tag-iya sa atong kinabuhi. Ikatulong sugos Ginoo sa pinadiya sa Exodo 20:7, gidid-an ta sa pagpasipala sa ngalan sa Dios. Kinahanglan nga di ta magpasipa, di ta magyaga-yaga sa ngalan sa Ginoo kay ang Dios balaan na. O nagpasipa ako siya ngalan, nagpasabot na nga wa ko'y mayong pamatasan, wa ko'y batasan nga tus Dios kay nakaako ko sa pagpasipala kaniya. Ikaapat na sugo sa napulo ka sugo, kanang gisgutan sa Exodo 20:8. Naghisgot niya nga hinumdumi. Siya yun nagsulti ana. Hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Sa unom ka adlaw magbuhat ka. Buhata ang tanan nga imong buluhaton. Apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimog bisan unsang buhat. Kaya ingon ang bersikulo 11, kay ang Dios nagbuhat sa unom ka adlaw. Buhat niya langit yuta, tanang butang. Ning pahulay siya sa ikapito ka adlaw, unya iyang gibalaan ikapitong adlaw. Kung ako nang gisupak kanang sugo a higala, wa ko'y mayong pamatasan ngadto sa Ginoo. Nga nanay adlaw nga specific nga gisultis Biblia nga atong pahulayan, atong igahin sa pagsimba ngadto kaniya, unya lain nga adlaw ang akong ilhon nga nagpasabot na nga wa ko'y maayong pamatasan ngadto niya. Kay nagsugo man siya nato, specific ng sugo nga unom ka adlaw magtrabaho ta, ikapito ka adlaw sa semana nga maong Sabado, ato nang igahin nga tus Ginoo, ingon ng Ginoo ay mong trabaho ng adlaw. Nag-ako nang giyatakan, gisupak nako na ning sukol kus Ginoo. Nagpasabot na nga wa ko'y maayong pamatasan nga niya.
o niya ikalimang sugos Ginoo ngadtos ikanapo naghisgot na pud ni sa maayong pamatasan nato ngadto sa pangisig katao. Kada inguman ang ikalima, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Ang usa ka bata nga way tahod sa ginikanan, wa na siya'y maayong pamatasan. Mao nang kinahanglan mo tahod sa ginikanan. O niya, ika-unom nga sugo, dili ka magpatay, ikapito, dili ka manapaw, ikawalo, di ka mangawat, ikasyam, di mamakak, ikanapulo, dili maibog sa bisan unsa iya si katao. Mauni ang napulo kasugo higala nga naghisgot kinig balaod sa maayong pamatasan. Manang gitawag nig moral law. Ang pagsupak niini nagpasabot lang nga nadaot ang akong moralidad. Nadaot ang akong moral, mga higala. Wa na ko'y moral, mga higala. Wa ko'y batasan. So muna ang 10 Commandments nga gisugos Ginoo usa ni sa mga dagko nga sugo, dako nga sugo ang 10 Commandments nga kung imo ning sumadahon kining napulo ka sugo na divide kinis duha kasuguan sa Dios gugma ngadtos Dios o nang ikaduha kasuguan sa paghigugma ngadtos isig katao. Manang gipasabot na ni Hesus Mateo kapitulo 22, 37 ngadtos 40. So naa diha ang 10 Commandments na bahinas duha. Paghigugma sa Dios, paghigugma sa katao. Ato nang gitudlo dinhi tungod kay naanas Biblia kanang sugua nagpadayo na nga hangtod karon tumanon. Pero dunay uban nga nagtudlo nga pundok nga wala na ang napulo kasugo. Wala na po kasugo, mutuo na lang kuno ta. Kasi mahog man nagkatawanan ko higala kanang prinsipyo ha. Igo lang mutuo o niya ang 10 Commandments, dili na tumanon. O nag-imong pangutanon, mutuman. Pangutanon ni mo o niya, kay di naman ka ipatuman na po kasugo. Di na ka mutahod sa imong ginikanan. Tahod ang pod. Nandaday kay laing Dios nga mong gibatnan. O di man pod, magbuton og laing Dios. Di man pod mangawat, kaya magino di ka mangawat. Pero pasultiha, wala na ang 10 Commandments. Pero pangutanon na adi ay ang gilikayan higala ang adlaw nga igpapahulay. Usa na ka sugo sa Ginoo ang adlaw igpapahulay nga maunay handumanan si Ginoo sa iyang pagka-Dios, sa iyang pagkamaglalang mga higala. Mao na mga dagkong sugo magisgutas sa Biblia, daghang mga sugo man ang kalabanan kay ang mga pangutana nga maabot dinhi about sa 10 Commandments, about sa adlaw igpapahulay, mahitungod sa pagkaon. Munang kalabanan maunay ato mabalik-balik din di lang kay ka-20 sukad pagkahimugsos tong programa. Maunay kalabanan nga pangutana nga moabot ini. Nga naman kay kining mga balaura gitudlo sa ubang Kristiyanos nga wala na. Mahitungod sa pagkaon, kaon na bisan unsa kalabanan Kristiyanos. Ang ilang prinsipyo, basta masud las baba, makao na. Kay ang mga hugaw kuno, gilimpyuhan na tanan. Pangutanon ni mo, naman pwede kaonon. Kay gilimpyuhan naman kuno hugaw. Nga wa sabtapod, og unsay gilimpyuhan, mga higala. Kanang gibasihan la sa buhat Jis, nga gihinloan na. Di man sana mananap literal gihinluan. Ang gihinluan ang tao man kay mao'y gipakamatyan ni Kristo. Kay ang tao nahulog sa sala, mga higala. Kay nahulog man sa sala, nahugawan ta tungod sa sala, hinungdan nga gipakamatyan ta ni Hesus, gihinluan ta pinaagi sa iyang dugo nga giula dito sa krus sa Kalbaryo.
So muna nga hangtod karon kanang mga sugua ang pagsupak ni ana sala. Sa atong mabasa sa unang Juan 3 versikulo 4, nagingon di ang atong mabasa, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo, kay ang paglapas sa sugo sala, mga higala. Sala gyapon na ang paglapas sa sugo. May hinungdan nga ang tao makasala kay naglapas. Kagwa ng sugo, awan na tayo sala. Kay mutong haraman ng sugo, og natay, mutong haraman ng sala, kung napay sugo. Nya pangutanon nimo, wala di kay sa rumbed. Wala di ka, di na kakasala. Makasala, wala man kay sugo. Wala man kay sugo, unya makasala di ay, wala may sugo. Muna, hindi hara higala. Kaya ang tao makasala man, nagpasabot nga naapang sugo. Kay sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. Muna nga aron dita magpakasala uban sa tabang sa Ginoo, atong tumanon ang sugos Ginoo, kay di man sa ta makatuman sa atong kaugalingon lang. Hiligod ta pagbatog sala na yung ni San Pablo nga sa diyang maningkamot siya sa pagbuhat og maayo, o sa daot tanoy mabuhat niya. Muna ang nature na to, may pagkahilig sa paglapas sa sugos Ginoo. May hilig sa pagbuhat, sa pagsupak sa kabutos Ginoo. Muna yung nature na to, mga higala. So karon, nagpasabot nga na ang sugo. Taghan mang mga bersikulos Biblia nga nagtug-an nga napang sugo, nga naman kay wa maginabong kaga. Naay sugo noon nga gipahunong. Kato nalakbitan ako kaganiha. Ang sugo nga gipahunong, kadtong sugo mahitungod sa ceremonial law. Wa na nang sugo nagpadayon hantod karon. Kadtong mga balaod sa paghalad og mananap, kato mag-ula og dugo, o niya ihalad dito sa sanktuaryo, wala na nga naman kay landong rato sa pag-antos og sa kamatayon ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo. Si Kristo may tumoy adto. Ilan ang gisaulog sa wa pa si Kristo dinhi. Ngano magpatay sa kaniro? Kay ilang gituan nga ang dugo ug ang kamatay sa kaniro maoy kapasayloan sa ilang sala. Kay ang bayad sa sala sa Roma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon man. Imbes ang makasasala may mamatay, ang namatay higala ang inusinting mananap. Gipatay, giula ang dugo aron mapasaylo ang sala sa makasasala. Landong to sa kamatayon ni Kristo. Sa Juan 1:29, nag-ingon si San Juan sa dihang dinhi si Kristo, tanawa ang kordero sa Dios magakuha sa las kalibutan. So sa dihang namatay si Kristo sa cross, natapos katong suwa, pero ang Ten Commandments sigala wa gina natapos. Ang sala sa pagpatay, sala gihapon hangtod karon. Ang pagpanapaw, sala gihapon hangtod karon. Ang pagpangawat, sala gihapon hangtod karon. Ang di pagtahos ginikanan, sala gihapon hangtod karon higala. Nagpasabot nga wa na ning undang, nagpadayon ka na kanang sugua hangtod sa walay katapusan. Kay balaod nas may pamatasan, kay alis ng sugua na kitantanan mawa tay batasan. Hinungdan na ingon si Ginosos sa Matthew 7:21, ang pasudlon sa ginharian sa langit, ang kadtong mga taong matinamanon, dili ang masinapakon. Wa naman tayo time, akong ibalik ang panahon ni Brother Esau. Okay, daghang salamat Brother Libby. Ato sa basahon ang mga mensahe niya si Brother Kent Lawrence Montana. Happy Sabbath ya, watching from Dawis Maya. Niya po si Brother Oliver King Gijin. Happy Sabbath day. God bless us all, be with us always. Niya po si Sister Florida Sigirano. Happy Sabbath na tong tanan. Niya po si Sister Sanli May
Martinez, happy Sabat Brad. Niya po si Rimji Pardillo. Good evening kay Isaw, ko sa family ni Brother Edwin Iscario diri sa Mansilang nga naminaw sa inyong programa ug sa mga taga-Bitngil pod nga naminaw sa inyong programa. God bless. Niya po si Brother Joderich Mulihon. Good evening, I'm watching your program. God bless Pads Libe Bradisaw. Niya po si Sister Jilly Sumili. Good evening. Happy Sabbath from Bilyabal Leyte. Niya po si Sister Jean Cruz. Brioso, watching from Ilotongan Island. Happy Sabbath, Brother Isaw. God bless. Niya po si Sister Gay Charis Lopez. Good evening and happy Sabbath mga viewers. So wala na tayo yung panahon sa dito tayong pitapuso na itong programa ni atong closing song. Mayon man ang ato nga closing prayer. Okay, bagampo tayo gala. Amahan namo nas kitasan sa mga langit ni gabiyo na o Dios. Nalipay kami sa pagpasalamat kanimo sa imong pagpakiguban ka namo sa diha nga nagahimo kami ni nga programa. Langin ni mga pulong karong gabiyo na kinamagisalig mo dawat sa Kristo nga manluwas. Amen. Mga higala, nagang salamat sa iyong pagpaminaw. Kinin lamang inyong mga higalas kanginan, Brother Libby, Claves, Brother Isaw dito. Magaingon kanyo, dagang salamat sa iyong pagpaminaw ug mayong gabi kanatong tanan. The Bible may hurt us with the truth, but it will never comfort us with a lie.